2 Macabeo 2. Nahibalo kami gikan sa mga talaan nga si Jeremias ang propeta nagtugon sa mga tao sa dayuna nilang pagkabihag nga patagon ang pipila ka bahin sa kalayo nga gikan sa altar sumala sa bag-o pa lamang namong gihisgutan. Nahibalo usab kami nga gitudloan niya sila sa balaod sa Dios o gipasidan-an sila nga dili sila magpalimbong sa mga Diyos nga gidayan-dayan og bulawan og plata nga ilang makit-an didto sa yuta diin sila pihaga. Unya giawhag niya sila nga dili gayud mobiya sa balaod kining maong mga talaan. Nagtug-an usab kanato nga si Jeremias uban sa paggiya sa Dios nagsugo nga ang tolda nga tagbuanan ug ang sudanan sa kasabutan magsunod kaniya hangadto sa bukid diin si Moises milantaw sa yuta nga gisaad sa Dios alang sa atong katawhan. Sa pag-abot ni Jeremias dito sa bukid, nakita niya ang usa ka dakong langob ug didto iyang gitaguan ang tolda nga tagbuanan, ang sulanan sa kasabutan ug ang altar sa insenso. Unya iyang gitakupan ang ganghaan. Kipila sa mga higala ni Jeremias ang misulay sa pagsunod kaniya ug sa pagtimaan sa agyanan apan wala na sila makakita sa langob. Sa pagkasayo ni Jeremias sa ilang gibuhat, ikasab-an niya sila. Kinahanglan nga walay mahibalo, mahitungod ni ining dapita hangtod, nga pundokon pag-usab sa Dios ang iyang katawhan, ug magpakita siya kanila og kaluoy. Niadto unyang panahona iyang ipadayag hain tagui kining mga butanga ug ang masulaw nga kahayag sa iyang presensya makita didto sa panganod sama sa panahon ni Moises o sa diha nga si Solomon nagampo aron nga ang templo ihala diha sa balaan o harianong kasanag. Gitug-anan usab kami nga si Solomon ang maalamong hari naghalad og mga mananap agig paghalad sa bag-ong nahuman nga templo. Sa pag-ampo niya usa ka kalayo ang mikunsad gikan sa langit ug milamoy sa mga halad sama sa nahitabo sa unang panahon sa dihang nagampo si Moises. Gipasabot ni Moises nga ang halad sa sala gilamoy sa kalayo tungod kay kini wala man kan-a. Si Solomon naghimo sa kasaulugan sulod sa 8 ka adlaw. Kining maong mga hitabo makita usab sa mga talaan sa hari o sa kaugalingong talaan ni Nehemias. Si Nehemias nagtigom og mga basahon lakip ang mga sinulat ni David, ang mga sulat sa mga hari mahitungod sa mga halad, ug ang mga basahon mahitungod sa mga hari o sa mga propeta. Gitigom usab ni Judas ang mga basahon nga nangawani tungod sa gubat ug hangtod karon gihuptan pa namo kini. Kung magkinahanglan kamo og bisan unsa niining mga basahona, pahibalua kami ug amo kining ipadala kaninyo. Kay hapit naman kami maghimo sa kasaulugan sa paghalad sa pag-usab sa templo, nagsulat kami ug nagtambag kaninyo sa pagsaulog usab niini. Giluwas sa Dios ang tanan niyang katawhan o giuli kanatong tanan ang atong balaan nga yuta, ang pagkahari, ang pagkapari o ang pagpangalagad diha sa templo nga maoy iyang gisaad sa iyang balaod. Giluwas kita niya gikan sa makalilisang nga kadaot
o gihingluan ang templo o masaligon kita nga diha sa iyang kaluoy sa dili madugay tigumon kita niya ngadto sa iyang balaan nga templo gikan sa tanang nasod sa tibuok kalibutan. Gisulat ni Jason sa Cyrene diha sa 5 ka basahon ang kasaysayan ni Judas Macabeo ug sa iyang mga igsoon nga lalaki ug ang paghinlo sa dako nga templo ug ang paghalad pag-usab sa mga altar niini. Giasoy usab niya ang mga gubat batok kang Antioco Epiphanes ug sa iyang anak nga si Eupator ug ang langitnong mga panan-awon nga gipakita ngadto kanila nga mainitong nakigbisog alang sa Judaismo. Bisan tuod og jutay lamang sila, nabawi nila ang tibok yuta o gibuntog nila ang kasundaluhan sa mga dili Hudayo. Nabawi usab nila ang templo nga nabantok sa tibok kalibutan. Giluwas nila ang Jerusalem o gipatuman pag-usab ang mga balaod nga wala na tumana. Nakahimos sila pagbuhat ni ining tanan tungod kay ang Ginoo maluluy-on man o maayo kanila. Karon akong sulayan pagsaysay diha sa mubo nga basahon ang kasaysayan nga gisulat ni Jason diha sa 5 ka basahon. Ang mga hubit ug mga saysay sa mga panghitabo daghan ra kaayo ug ang buot nga mobasa niini maglisod gayud. Busa gisulayan ko ang pag-asoy niini sa yano nga paagi aron kadtong buot mobasa aron lamang malingaw makakaplag og kalipay og kadtong buot mosag-ulo sa mga hitabo dili maglisod niini. Ang pagsulat sa maong minubo nga asoy lisod nga buhat o nagkinahanglan og dakong trabaho o nga gabii nga walay katulog. Sama kini kalisod sa pag-andam og kumbira aron pagpahimuot sa mga tawo nga nagkalain-lain ang gusto. Apan nalipay kami sa pagsagubang ni ining kalisdanan aron makapahimuot sa mga magbabasa. Itugyan ko ang mga makuti nga butang ngadto sa una gayud nga magsusulat og mangahas ako paghatag lamang og usa ka mubo nga saysay sa mga hitabo. Dili ako ang magtutukod sa usa ka bag-ong balay nga nag-atiman sa mga kuti nga labahin sa pagtukod kundili usa lamang kayano nga mamaymintal nga ang tinguha mao lamang ang pagpatahom sa balay. Ang magsusulat sa kasaysayan kinahanglan nga batid kaayo sa iyang tema. Kinahanglan nga susihon niya ang tanang mga ginagmay nga butang ug unya ipasabot kini pag-ayo. Apan bisan kinsa nga igo lamang nga magsulat sa usa ka mubo nga asoy angay nga tugutan sa paghatag ug usa ka mubo nga asoy sa wala nay panghilabot sa mga gagmay nga bahin. Busa sa wala nay daghan panglangan, sugdan ko ang akong pagsaysay kay binuang man ang pagsulat og usa ka taas nga pasiuna sa usa ka mubo nga sugilanon.